dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persons Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon yung alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo o magapanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapagatod sa kaluwasan nga ang mga pagpamatod sumala lamang sa nakasulat sa Biblia, pero kung may mga basahon man nga referensya gitugot kini ni Master, pero dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura karon, may nito na mong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit sa mga kaigsunan karon nga nagsunod. Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga nga adunay pag-angkon nila sa radio station, kumusta kaning tanan. Ug labi na usab diri sa PBCM compound sa tanang mga kaigsunan nga hugot nga nagabaro, kumusta kaninyo. Ug diri usab sa dapit sa Tagoloan, Misamis Oriental, ang brother Jerry Edkila, kumusta brother? O sa mga Prekiti family o diri usab sa dapit sa Natumulan, Tagoloan, Misamis Oriental. O sa maong chapter president sa Tagoloan, Brother Bernardino Arias, kumusta? O ini karon dili na to pagkalimtan sa tanang makaigsunan atong obligasyon para sa pagpanglikom no para sa atong palace reconstruction. O dili karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan ug mga mahal namong tigpaminaw? Kini ang inyong igsuon, Ebanghilista Chuduso Sasam, mo'y usa sa makig-uban kaninyo karon ining tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa way paglangan, ihatag ko kamo sa lain pang Ebanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuonan? Kini usab inyong igsuon, Ebanghilista Brother Dave Srisaba. Makauban na usab ninyo karon ining atong tulumanon sa PBCM nga naguluhan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Katambayayong na usab ninyo karon sa paghatod sa kamatuoran. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o Ebanghilista. Kumusta og maayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 39 binaka mga radio station. Visayas ug Mindanao mga kaigsunan, mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado o aduna usab matag adlong Domingo sa inyong pagpatalingog. O kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw sa radio nining maong sibihan, nining maong oras o sa paglantaw usab sa ato ang Facebook, kumusta kaninyong tanan. O sa tanan nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlong Domingo dinhi sa Sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag-adlong Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 2:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab gini sa YouTube. Ingon man makita gini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook og ang programa gitagaag kinabuhi sa atong kauban nga Ebanghilista o ministro Brother Dave Srisaba. Ug usab ang naghatag og pag-sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental.
Ato sab nga gikumusta nga ato ang listener o viewer sa atong programa nga niya nahimutang sa Purok 4, Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kanunay siya nga nagapalanog-lanog sa atong programa nga iyang gisundan. Kumusta kanimo, Brother Juanito Bacala, og sa imong pamilya, mayong pagpatalingog kanimo. Ato usab gipangumusta atong igsuon dinhi sa 230 LSU MH Del Pilar Street, Pinagsama, Taguig City. Atong gipangumusta atong igsuon chapter president, Brother Reynaldo P. Ubiso. Kumusta kanimo, Brad? Usab dinhi gyapon sa 230 LSU MH Del Pilar Street, Pinagsama, Taguig City. Atong igsuon PBCM member si Sister Pearly Pontillas. Kumusta kanimo, Sister? Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie, makita ninyo din sa screen. Kung nagalantaw kamo, mao kini 0917-811-8882. Alang sa itong mga kaigsuunang PBCM, kung nagalantaw ka mo sa itong video, makita ninyo ang atong mga bagong basahon sa PBCM. O usab, ang uban pa na itong mga basahon. Busa, kuha na ka mo og copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch, dinhi sa San Antonio, Hasan, Misamis Oriental. Dugang pa, aduna kitay second edition sa kining atong basahon nga naguluhan ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 by Reverend Charlie R. Eugenio. Og mga kaigsunan, aduna usab kitay bagong basahon. Kung songs, naguluhan PBCM spiritual song. Dahil mabasa na to din sa ubos, a collection of songs for worship and praise prepared by PBCM Ministry 2025. Busa kuha na usab kamo og copy niini. Ug karon sa pag-isgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Sa dili pa ang atong tema, Badron, atong paibaloon, ang atong igsoon sa pagtuo, Badron, nga atong nadawat ba, Badron? Okay, alang kanimo, Brother Ray Espiras, o sa imong pamilya dinhi sa Tacloban City. Kumusta kanimo diha o nadawat namo ang imong gipadala nga contribution para sa kalihukan o nahatag na usab nato kini kang Reverend Charlie. O hinaot kami nga maayo ang inyong kahimtang mga pandawas din sa Tacloban City uban sa mga kaigsunan usab nga nagasudong sa atong programa. O ining tungura karon, Brad Sasam, Brad Deber, Brad Ron, ang atong pag-isgutan karon mo kini. Ang pagtubag sa lain nga ikaunom nga komento ni Boy Ortega kay dagham na siya gipadala last na ning atong mga pagtubag lugar. Unya, samtang dili pa nato kini tubagon kining iyang ikaunom na lugar niya nga pangutana, ato usab nga pagbasahon, Brad Ron, ang mga pangalan sa mga nagapangutana nga magtagad sila. Unya, doon na po'y bag-o pang nadiskitahan ni mo, Brad Ron, nga ato pong ipagtagad siya sa atong mga pagtubag. Unya, human aning mga na-display na. Okay, Ray, mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana atong i-display sa screen ug naglantaw kamo ug nagsunod sa atong Facebook Live ug sa mga naminaw sa radio. Mao ni ang mga pangalan. Una dinhi mao si Boy Ortega, ang ikaduha mao si Rigor is Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. O ang ikaupat mao si November 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Busa, kumusta ka ninyo nga nagapadangat sa pangutana? Sundi lang kanunay among programa para makuha ninyo ang among tubag. O nya, Reverendo natay ipaapas pod nga nagpadangat sa pangutana through messenger gapon. Kini si Lance Urais, no? Lance, o siguro lalaki ni siya. Ang iyang pangalan Lance Urais. Mao ning iyang pangutana nga padangat sa messenger atong basahon giingon, good AM po, pwede po mag-ask, please unta matubag po unta ni nga pangutana kay sige kog padamgoho ni Master. September 26 po ba nawala si Master? Unsay pasabot sa adlaw nga nawala siya aning kalibutana? Good thing bana nga adlaw kay nibalik na siya sa kahitasan, kay ang akong pagsabot sa adlaw nga gipahulay na ang isa ka tao aning kalibutana is honoring their life, reflection, and remembrance.
Og dugang pa yang giingon, dako manggod kaayo nga blessing ang niabot sa ako ana nga day, September 26. Busa ang pasalamat po nato Berdron kay yang gisalig nga naay yang nahunahunan pero sa panabot pero dili lugar kompleto o medyo siya nagdiskumpyar. Pabuta lang ang among mga pagtubag, no? Brad Lance Oraes. So, sunod ni siya Berdron sa kang kini gitawag Nobyembre 4. Oh. Pabuta diha o importante po nga magsubaybay ka sa mga nagapangutana kay maghatag gyapon kini katinawan even do nga dili atong kaugalingong question. Ato ni ibutang susunod sa ato ang mga listahan sa mga pangutana, Brad Dave, kining mga nagpadangat sa mensahe. Nya karon balik ta sa atong gisgutan nga tema, no? Mao ni ang atong paghisgutan ang pagtubag sa lain nga ikaunom nga komento ni Boy Ortiga. Pero samtang maghimo kita sa maong pagtubag, mga kaigsunan o mga nagsunod niining programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi, adunay atong patakaran Bradron nga kung mo tubag ta, dili kita mo pasobra dugang balugar, di po nato kulangan ang mga nakasulat sa Biblia o mga pagpamatod. Adunay standard nga gihatag ni Master niya na mo sa ato lang kini nga gipapahinumdom sa mga nagpangutana o nagpatalim karon kanato Bradron. Tinuod ka na, Reverend, o mao ni atong gipasikaran nga mga nakasulat sa Biblia nga kung kita manubag sa mga nangutana o kita mo padayag sa atong doktrina, dili ta pwedeng magdugang sa mga nakasulat sa Biblia o di po ta pwedeng magkulang. Ang mga teksto nga na-display sa screen o niadtong nagalantaw sa atong live, makita ninyo apan niining nagapaminaw sa atong programa sa radio, morning ang mga teksto nga akong pagabat-baton. Una dinhi, Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Ang ikaduha, Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Ang ikatulo, mao ang Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 ug 6. Ang ikaupat, mao ang Jeremias Kapitulo 26, versikulo 2. Ug ang ikalima, mao ang Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 ug 19. Og basahon ko ang usa sa atong gi-mention nga teksto, Reverend, nga kung kita manubag dili magdugang ug di pod magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Kining nakasulat sa Biblia ang Proverbio Kapitulo 30 versikulo 5 ug 6. Akong basahon ang giingon, ang tagsa-tagsa kapulong sa Dios inulay, siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangop diha kaniya. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong, tingali unya pagabadlungon kaniya, og ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. Busa mo ni ang pasikaranan o tamdanan nga among ipabati kaninyo nga dili gyud kami magdugang sa mapulong kay matod pa tingali pagabadlungon kaniya sa Dios lugar ug ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon pinagi lugar sa pagdugang. Nya og pagkulang pod nganong kulangan man na nga mao man ka na ang hustong pagpadayag. Busa makalao mo nga kana ang among ipapadangat labi na sa pagtubag kang higalang Boy Ortiga. O karon atong ipakita, Brother, ang kinatibuk-an sa unod sa iyang pangutana nga gitawag nato og ikaunom niya ni nga komento. Pagtubag sa lain nga ikaunom mga komento ni Boy Ortiga. Ni Areb, atong i-display sa screen, kung nagalantaw ka mo sa itong video, mga kahigalan ng mga kaigsunan, makita ninyo. O ato kini siyang gipa-enlarge, Reb. Dinhi man ni siya nag-comment sa ato ang PBCM International page, ang atong official page sa PBCM. Diyon atong gipa-enlarge no mo. Kini ang comment ni Higalang Boy Ortiga. Matod pa niya din ni Reb. Ang bag-ong mga langit o bag-ong yuta mao ang bag-ong mga membro, mga katawhan o bag-ong tao nga maoy mudumala sa mga katawhan. Okay no, ang gipasabot ni Boy Ortiga nga nagkomento siya sa among programa kay naghiskot man lagi kami bag-ong langit o bag-ong yuta. Ang iya di ang katarungan nga ang bag-ong mga langit o bag-ong yuta mao ang bag-ong mga membro. Na pag-ingog bag-ong langit o bag-ong yuta, mao ang mga membro nga katawhan o bag-ong tao nga maoy modumala
sa mga katawhan. Nakabalo siya di ay nga kini mga tao ang gipasabot nini, pero ang iyang bag-ong yuta maorag gyapon ang iyang gipasabot. Unang atong hisgutan garon nga maayong mahibaw-an sa tanan garon nga nagsunod nato, Brad Deber, Brad Sasam, Brad Ron, nga ang gisgutag bag-ong mga langit, mga tao na tulog kahugna sa panahon nga sa panahong Israel sa katawhan sa Diyos. Moto sila ang unang gipahayag nga mga katawhan sa Diyos nga mga langit lugar. Ikaduhang hugna sa panahon ang mga katawhan ni Kristo nga itawag og mga langit. Pero pag ingog bag-ong mga langit, doon na pa lugar bag-ong mga katawhan. Kay nabahin sa tulo ka dakong panahon ang pagpamatuod. Pero usa nato kini tagsa-tagsaon paghubit ato sang ipabati ang usa ka pasikaranan nato nga aduna goy tulo ka hugna sa panahon nga pagpangalagad. Usa kini kaawit diin atong gikompose pero gipasikan nato sa mga pagpamatuod sa ebanghelyo po ni Master. Sa unang hugna kaluwasan sa tao, ang pundok lang sa Israel. Usa lamang kapundok ang gitukod ni Jehova, ug ang iyang mga bala ang propeta. Sila ang gitudlo ug pagmantala sa wali nila. Apan miabot ang utlanan sa dapit niya, ug miingon siya. Mao kini ang akong pinalanggang anak, pataling hugis siya. Ang iyang anak mao si Ginoong Jesucristo, siya nagtukod usa ka pundok, ang iglesia ni Cristo. Usa ka pundok para sa kaluwasan sa tao, ug siya si Cristo gimantala sa iyang mga apostolo, ministro, aron nilang dawaton ng iyang pagtulunan nga gitudlo sa mga tao. Ug miabot na usab ang utlanan sa panahon, ang atong Ginoong Jesucristo nagpadala og laing manlalaban, ug mao na kini ang tugma nga panahon. Ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo, ang katumanan si Divine Master Tomas D. Eugenio, iyang gitugon ang usa ka pundok nga PBCM. Kini mao ang pasakopan alang sa ilang kaluwasan. Ug mao kini ang giwali sa mga matuod nga mga ministro, ang mayong balita sa pagpatik sa Espiritu Santo, nga niini dili ka magbasol ug magmahay. Busa ang tugon ni Master siya miingon, ayaw gubaa ang pundok nga PBCM, diha ka mo magapabili. Basin magbasol
panahon, kinimaw ang pasakupan alang sa ilang kaluwasan. Atong nabati ang maong awit nga gitugon gyud ni Master nga sa pundok lang gyud sa PBC magpabilin. Usa katong mga naglain kanato nga mga padim kauban ni Hermonius Pacare si Danilo Nakwa, mga binuang buang na nila wala magtuman sa tugon ni Master nga gibilin nga dili ipabungkag ang PBCM kay niaman kami sa ikatulong hugna na nga panahon sa pagpamatod sa patik sa Espiritu Santo. Kung natuman na ang ikatulong hugna sa PBCM na pa ikaupat nga panahon diya sa inyo makarayo. Una nga higalang Boy Ortiga nagapanghinaot kami karon nga naka sa kabaskog sa panglawas pinagi sa pagpaabot nining imong ipangayo nga pagtubag namo sa imong pangutana. Sa miaging Domingo wala namo kini matubag kay dito kami sa din kita adto Verdon nag-open ta og bag-ong radio station. There is sa Malangas, Zamboanga, Sibugay Rib. Nag-open kita sa ika-39 ka radio program. Then is sa Bradib Jam FM. Jam FM. Yes, there is sa Malangas, Zamboanga, Sibugay. Nya do na puy time kung dili ta makawali pero permanente man nga dili lugar maka live pod kay do na by diferensya pananglitan atong gisibihan no. Pero sa iyang gipangutana karon nga matod pa ni higalang Boy Ortiga nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta mao ang bag-ong mga membro nga katawhan. Nakasabot na siya nga lahi pod sa ila ni Macarayo Bradon kay ang ilang bag-ong yuta dadon man i-rapture na sila dadon man sa ibabaw Bradron niya ang butanganan nila katong gitawag mag super earth nga katulo ka gidakon ang Kalibutan. gitawag og kalibutan. So, dadalhin ang mga tao doon sa bagong lupa. Maliban sa binasa mo na nagbanggit na mayroong langit at mayroong lupa, saan pa po mababasa na nagbanggit na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay mo sa nasa mga sa ID sa lahat na ng PDM na kukuha ng ID? Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Dahil ang sanlibutan ay susunugin, so wala nang makatira doon, wala nang matitira ng mga tao. So yung mga sinugo ng Diyos o yung mga bagong ano niya, yung mga bagong niyang tauhan, doon sa Berdalin, sa bagong lupa, sa bagong langit. Sa ibang sanlibutan. Busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture. Dadon ta ba? Pero diha kang Boy Ortiga kay bag-o magkuno ning mga membro nga katawhan pod nga mao'y modumala kuno sa katawan kana siguro imong gipasakopan boy kung mao kana kay gikan mo kasaonan sa PBCM na among ipahayag nimo nganong nangalubag man ang inyong pagpamatud sa mga nangagi nato nang gitunaan. Ang among tumong nga gitagaan og pagtagad kini para ang amo nga mahilot mauli nga mabalik sa kamaturan kung gusto ka pa. Nakaron atong timan-an nga kung maghisgot ta sa Biblia og langit nga dili lugar gipasumbingay kung dili langit nga literal. Ang langit nga literal naa diya gibutang ang mga bituon og adlaw og gitawag og bulan. Hayan ang puriba Brad Sasam sumala sa nakasulat sa Biblia. Din hirib atong mabasa sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Kini atong basahan unang 16. Ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing diutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Kung mao, sa gibasa ni Brad Teodosio Sasam, no? Matinaw nga
Sa bersikulo 16 nag-ingon nga gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag. Ang labing dakong kahayag mao na ang adlaw lugar sa paghari sa adlaw. Ug ang labing diyutay nga kahayag sa paghari sa gabi mao ng bulan. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Asa kini makita? Sa bersikulo 17 gingon, o gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit. Kung makita nato nga sa panahon sa kagabion, makita nato mga bituon o bulan o panahon sa ingon aron nga adlaw, makita nato ang kayag, adlaw ang nagdala niya na. Kana di ay napahamutangan niya na, mo kana ang gisgutan og langit. Mo na nga ang langit nga literal. Pero hain ang langit bradiber nga dili literal sumala sa nakasulat sa Biblia. Ni Areb, ang langit nga dili literal atong pagabasahon din sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 1 ngadto sa 2 ingon niini nga kabayag. Magpatalinghog kamo mga langit ug magasulti ako ug papatalinghuga ang yuta sa mga pulong sa akong baba. Magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti, ingon sa talisik sa ibabaw sa linghod nga bunglayon, ug ingon sa mga alindahaw sa ibabaw sa balili. Busa matinaw nga kung maghisgutag dili literal nga langit, kay ang literal nga langit gipahamutangan man kana sa mga bituon, adlaw ug bulan. Kining dili literal nga langit nga gipasambingay mo ning sa Deuteronomio 32:1 kay gitinaw magpatalinghog kamong mga langit. May langit bagong magpatalinghog? Nga katong literal. Katong literal nga gipahimutangan Bradron sa Sa bituon, adlaw ug bulan, di gito sila makapatalinghog, Reb. nakaron. Nga naman Bradron nga makapatalinghog man kining maong mga langit nga angay mahibaw-an ni Boy Ortiga nga tay supak pero dili na bag-ong mga membro sa katawhan. O karang bag-ong mga langit o bag-ong yuta mao daw ang mga bag-ong mga membro sa katawhan nga bag-ong tao nga may modumala kuno sa mga katawhan. Di sa ato ba kanang imong ipasukupan gina boy dili man ni ilan ni makarayo. Nakaron nga naman nga makapataling tuod kining gisgutan nga matod pa Bradron nga dili literal nga langit, pasumbingay nga langit. Ang tubag niya na, tungod kay aduna sila igdulongog. O basahon ako ang Biblia, Reverend. Ari ko mabasa sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 17, ang giingon, ang adunay igdulongog, kinahanglan, magpatalingog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Bisag diha lang, Reverend, atong gisusi, ngano nga kining dili literal nga langit, magahimo sa pagpatalingog, tungod kay aduna di ay igdulongog. Kaya ang adunay igdulongog, mauray, mo patalinghog. Busa matinaw nga nag-ingon magpatalingog kamong mga langit kay matod pa ni Bradron aduna di igdulungog nga kinahanglan magpatalingog. Sa ubang hubad kini sa Biblia Brad Sasam giunsa na kini pagkasulti kining Pinadayag 2:17 Dinhi sa Maayong Balita Biblia, dinhi sa Dipadayag nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Dinhi atong mabasa, busa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. bisag dia lang takot to Brad Sasam matinaw na ngano di ay sa sinugdan sa Deuteronomio 32:1 magpatalihog kamong mga langit. Kay ang maong mga langit, mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan, sa gibasa ni Brad Ronnie ang Pinadayag 2:17 sa SDA Bible, ang adunay igdulong kinahanglan magpatalingog. Makapatalingog di ay kay may igdulongog. Pagibasa ang ubang hubad sa Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Maayong Balita Biblia sa Gipadig 2:17, busa kon may dalunggan ka pamatia. Busa katod ang makapatalingog kay may igdulungog, katod ang igdulungog dalunggan. Busa dili kini literal nga langit, mo kini ang langit kasambingay nga may dalunggan di ay mao nga kini makapatalingog. Nagawas nga may dalunggan busa makapatalingog Bradron. Unsa pa ang mabuhat ni ining maong langit Bradron?
Kabalong mo awit, Reverend, ang dili literal nga langit, gawas nga kabalong mo patalingog kay may dalunggan, kabalo pod nga mo awit. Dini sa Isaias Kapitulo 49, versikulo 13, ang atong mabasa giingon. Panag-awit, o mga langit, bisag diha lang Reverend, gikuha tang punto nga ang mga langit po diha nga gisgutan nga dili literal, kabalo pod nga mo awit. Asa pagawas pa sa Isayas, may dugang pa ba sumala sa Biblia, Brad Deber, nga makamao mo awit? Gidublihan ba sa pagpeg? Pero sa lain na po nga versikulo, Brad Deber, o sa lain na usab nga kapitulo? Maugyapon Reb dinhi sa Isayas pero dinhi sa kapitulo 44 bersikulo 23. Matud pa dinhi, panag-awit o kamong mga langit kay si Jehovah naghimo niini. Panagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta. Humunat sa pag-awit kamong mga bukid ulasang ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaan niini kay si Jehovah naglukat kang Hakob ug maghimaya sa iyang kaugalingon diha sa Israel. O matinaw, nga gisgutan gyapon pag-awit o kamong mga langit. Sa to pa, may iglulungog na o dalunggan o may baba na kay mo awit man. Listen pag way baba, Brad Deber, Brad Ron, Brad Sasam, o saan man pag-awit. Sa to pa, duha na ang mabuhat ni ining nga langit. Hain pa sa gitulo sa Biblia nga mabuhat ni ining maong langit, Brad Sasam, sumala sa Biblia. Atong mabasa rin din sa Salmo 97, versikulo 6. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong. O, bisag diha lang ta, ang punto mo ay atong gikuha, Brad Sasam, Brad Ron, Brad Deber. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong. Kabalo di ay mo mantala sa pagkamatarong sa iskining kalangitan. Kung bituon o bulan o adlaw, dito man gibutang sa ibabaw, sa hawan, sa langit o langit, dili man na mumantala, dili man na pagkapatalingog, kay wala man ay dalunggan, o dili po na makamao muawit, sa ito pa ang langit nga gisgutan, makamao mumantala. Hain pa, Brad Deber, nga gisgutan nga mabuhat ni ining maong langit. Niya pareb kahibalo pud na mo padayag atong pagabasahon dinhi sa Salmo 50 bersikulo 6 ingon ini nga kapayag. Ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong kay ang Dios maoy maghuhukom sa iyang kaugalingon. Nakita nato sa Biblia nga ug ang mga langit magapadayag sa ang pagkamatarong, mumantala, mupadayag pa sa pagkamatong sa Dios. Mo hatag og example pud na dayon kay kung nagisgot man nga kini nga mga langit, na klaro na nato nga tao kay kinsa may mumantala. Kinsa may mupadayag sa pagkamatarong. Kinsa may iglulungog og dalunggan. Kinsa man ang mumantala og moawit. Di ba napahanungon sa tao? Busakon ang Dios mo'y tinubdan sa kalam sa pagkasulat sa Biblia sa pasumbingay. Kabalo gani ang tao nga pwede niya ididikar sa iyang gikahigugmaan ang usa ka babae nga iyang iingon nga ikaw ang langit ko. Atong patalingogan kining usa ka kanta pero naghatag usab og pasunding nga makuha natong ideya nga kabalo usab sila nga ang gipasabot nga ang langit nagpasabot og tao niya. Atong patalingugan ang hamubo lang lugar nga porsyon. Naunsa ba ang dughan ko na daw nalipay man karon? Tungod ba kay nakita ko ikaw gugma nga sulundon? Ikaw ang langit ko. Kinsa may gipanungdan sa ikaw? Di ba nag-repair na og tao? Ikaw ang langit ko. Busa kung nakaibaw ang tao nga ang tao langit di ay, ang Dios pa dili ba? Muna matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga wala gid kami masayop sa among interpretasyon. Na karon para pagpamatuod nga kining langit
unang langit mumantala gini. Kinsa o asa mabasa nga magmantala na din ang maong mga langit tungod kay giinsaksyonan magpatalinghog kamong mga langit. Buti pasabot nga kung makapatag na sila, doon na naibuluhaton sa pagmantala. Hain kini mabasa, brother. Okay, pari ko mabasa sa Deuteronomio, Kapitulo 32, balikan ko pagbasa ang 1, ngadto sa 2, na ilapos na to ngadto sa 4, kung sa unang panahon, kinsa ba ang gibantala ni ining gitawag mga langit nga kabalong mo patalinghog. Niya, basahon na ito mga higalag, mga kaigsunan ang nakasulat sa Biblia, ingon ini, magpatalinghog kamo mga langit og magasulti ako, og papatalinghog ang yuta sa mga pulong sa akong baba, magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti, ingon sa talisik sa ibabaw sa linghod nga bunglayon, o ingon sa mga alindahaw sa ibabaw sa balili. Kay igamantala ko ang ngalan ni, singular, kinsa ilang gimantala, ngalan ni Hiyuba, Dili Espiritu Santo. o dili po ang atong Ginoong Hesukristo, kay una maning panahon sa pagpangalagad. So Hiyuba ra gid mo ilang gimantala. Pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato, kalakip ang titulo ni Hiyuba nga bato, ang iyang buhat hingpit man, kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan, siya matarong og matulid. Nakita na to nga mo kini ang bulaton sa unang katawhan sa Dios nga giingog langit. Pero ato niyang pangitaon kinsay katumanan na pod sa tagna sa gitawag og bag-ong mga langit. Buti pasabot bag-ong katawhan. Atong gitris up kinsa ba kining mga langit nga nagmantala nga mo'y musugilon sa mga katawhan, Brad Liber, sa nakasulat sa Biblia? Mao kanang Israel red atong pagabasahon dinhi sa Zacarias Kapitulo 8, versikulo 13, idayon ikama na to, sa versikulo 16, ingon ining nakapahayag, og matabo nga ingon nga nahimo kamong tinunglo sa mga nasod, o balay sa Huda, o balay sa Israel. Sa mao nga pagkaagi, pagaluwason ko kamo, o kamo mahimong panalangin, ayaw kamo pangahadlok, hinunua paliguna ang inyong mga kamot. Dayon dinhi sa versikulo 16, kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig kataw. Magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran o pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Busa ang gihatagan og katungon nga mga langit nga mumantala maudi ay sa nabasa ang Israel. Sumala sa Kapitulo 8, versikulo 13, gitin-aw diha nga og mahitabo nga ingon nga nahimo kamong tinunglo sa mga nasod o balay sa Huda o balay sa Israel. Mao'y topiko. Mong sa versikulo 16, gisgutan, kining mga butanga mao ang pagabuhaton ninyo. Kining mga butanga, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matod sa isigkataw magpakanaog sa paghukom sa kamaturan o pakigdait sulod sa inyong mga gangan. Siyempre, kung muwalita, di mo sulti kita para sa pagluwas to sa unang hugna sa gisgutan nga mga langit o mga katawhan nga gitawag og Israel. Nga kining Israel, nga mao kini ang muawit, mao kini ang mga alagad sa Dios. Ang gihatagag katungod nga mao lamang ang muawit. Sumala sa ato nang nabasa sa Biblia. Ay kini ang prueba, Brad Sasam. Niya ang prueba rin sa Isaias sa iyang kapitulo 65 bersikulo 14 ingon ani ang mabasa. Ani karon ang akong mga alagad manag-awit tungod sa kalipay sa kasing-kasing. Apan kamo managhilak tungod sa kasubo sa kasing-kasing ug managbagho tungod sa kaguol sa espiritu. Kato di ang mga langit nga mao ang magkatawan o Israel nga musulti og mumantala na. Mao day na ang mga gitawag sa Dios og mga alagad kay gisgutan no gi-highlight red. Ana karon ang akong mga alagad manag-awit tungod sa kalipay sa kasing-kasing. Kinsa kining maong mga alagad bradron og diin kining dapita gipahanungod kining mga alagad nga mo'y muawit bradron. Agi pahinungod ka na Reverend sa katawan nga Israel tungod kay ang Israel mao may gitawag nga alagad sa unang panahon diha kang Hiyuba. Ang prueba, Reverend, ari ko mabasa sa Levitico, Kapitulo 25, versikulo 55, ang akong pagbasa giingon.
Kay alang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad. Sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto, ako mao siyo ba nga inyong Dios. Busa ang mga alagad nga mo'y gipaawit, brethren, Mao ang katawhan nga Israel. nga sa sinambingay pa, brethren. Giingon kini sila og mga langit. Oh, di nakita nato higalang Boy Ortiga nga nakamaotod ka nga ang mga langit mo na ang mga tao, pero lahi ang imong nasabtan kay ang bag-ong mga langit o bag-ong yuta mo nang imong pagkasulat, ha? Mao ang bag-ong mga membro nga katawhan o bag-ong tao nga may modumala sa makatawan, wa man na mag-ingog bag-ong membro. Kay sa gibasa nato unang hugna sa pagpadig sa mga langit nga muawit mao ang mga alagad sa Dios ang gitawag og Israel. Unsa man kining Israel, si Jehova bagyod ang responsable ni Brad Deber nagtukod, o kung Israel man daghan bang Israel nga iyang gitukod o katawhan, Brad Deber? Nahadili rib usa ka katawhan ra na ug siya mismo ang nagtukod ug si Ginoong Jehova gyud mismo ang nagpili niini nga katawhan. Atong pagabasahon, puribahan nato dinhi nato pagabasahon sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Ingon niining nakapayag matud pa dinhi sa bersikulo 10. Ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. So ang Israel moray gipili sa Dios nga katawhan. Dugang pa dinhi. Ug magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin. Dili po din ni mabalhin kining katawhan nga Israel nga mo'y gipili sa Dios. O sa maong dapit nga gitukuran. Dugang pa ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Dayon pagpruiba nga kining Israel si Ginoong Jehova gud ang nagtukod nini naa sa bersikulo 24. Ingon nini, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. So usa ra ka katawhan rib nga mao ang katawhan nga Israel. Busa sa unang hugna sa panahon, mga mahal namong tigpaminaw, higalang Boy Ortiga, matinaw nga kung ang Israel gisimbolo sa sambingay nga mga langit kay plural kay daghan lugar sila. Pero ang daghan di ang katawan, pero ang pagkakatan usa lang kakatawhan dili daghan. Kung sa panahon karon i-convert na to, for example ang PBCM mao ni ang Israel, dili mahimong napay padim o PEDM. Kanang padim, padon ta na. Kayo, bulag ka na sa nakasulat sa Biblia. Ug ang dapit usab nga gitukuran sa katawan Israel, dili mabalhin. Kung ang PBC mong Israel nasa barangay San Antonio, dili mahitabo nga sa barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental, PBC Village, dili. Gitawag nila og kining Padim Village. Nakita na to ang usa ka example, higalang Boy Ortiga na karon. Ang ato nga susyon, opisyal ba yun nga katawhan ang ngalan niya na Israel bigod ang opisyal nga katawan sa mga gisgutan nga unang pagpadig sa mga langit, Brad Sasam, kining gisgutan nga mga katawhan sa Dios kining Israel. Opisyal bigod nga ngalan kining Israel. Official gid rib Israel gyud. Niya mabasa nato dinhi sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa matin-aw tubag ni Brad Sasam nga opisyal gyud kay nakita na og gi-highlight rin ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa sa panahon sa kang Jehova, Israel lang ang tawag sa maong pundok nga tinuon. Nakaron sa gibasa kanina ni Brad Rooney sa Deuteronomio 32, 1 hangtod sa 4 nga mga langit nga gibuhat na nila ang pagmantala. Kalakip na ang titulo nga mao ang bato o siyuba ang ilang gimantala. Siyempre, mao gyud po ilang iawit si Jehova o awito nila sa ilang pagkakatawhan sa Dios. Pero Brad Ron, ang pangutana, katong gimantala nila nga Jehova sa unang pagpadig sa mga langit, brethren, o mga katawan.
Padayon ba itong pagmantala, brethren, nga maoy dawaton karon sa mga katawhan nga nagsunod sa atong programa kung may magwali man og hihuba, brethren? Ang tubag, Reverend, dili ito magpadayon. Mismo si Hiyoba nga mo'y gimantala sa katawan nga Israel ingon sa sambingay nga mga langit, mo'y naghimog tugon adri sa katawang Israel nga ang pagpaila o pagpanudlo sa iyang ngalan, dito magpadayon. Puribahan ko sa Biblia din sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 34, ang akong pagabasahon giingon. Og sila dili nagayod magtudlo, referado man ngadto sa nagahimo sa pagmantala lugar sa ngalan ni Jehova. Tagaan na og pagpugonga, og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao o ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Sagdiha lang rebel matinaw kayo nga gipugna na, dili na itudlo o ipaila ang ngalan ni Jehova. Unya kay Siuba ang titulo, bato man, brethren, kalakip nga di nahisgutan di ay ang maong Jehova nga sa titulo, bato. Nakaron, maumani ang nagmantala ang Israel, kagitawag sa sabingay og mga langit. Karon, kinsa man ang modala sa pagmantala na nga dili na Jehova ang dadon. Siyempre ang tagna. Hain ang tagna sa bag-unang mga langit o bag-ong katawhan. Nga naalaan ni Boy Ortiga nga kining bag-ong mga langit o bag-ong yuta, maukuno na ang bag-ong mga membro sa katawhan. Nasaypan ni mo na, higalang Boy Ortiga, nga maukuno na ang mga bag-ong mga membro nga mga tao nga modumala sa katawhan. O say bag-ong membro, wa man na maghisgot kong membro. Kay kung katawan sa Dios sa unang panahon ang Israel, makamimbro to sila, mauto ilang membro ang mutuon nila. Ang principal sila. Busa, kay gikat-op naman ang pagmantala sa unang pagbalik sa mga langit o mga katawan sa Dios na Israel, doon na may paghupot niya na, siyempre ang muhupot nga dili na mo mantala og Jehova ang katunang bag-ong mga langit o bag-ong katawan. Hain mabasa nga doon ay bag-ong mga langit ug ato ng hubaron badeber bag-ong mga katawhan. Ni Areb atong pagabasahon ang tagna sa bag-ong mga langit dinhi sa Isayas kapitulo 66 bersikulo 22. Ingon ining nakapahayag, kaingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova. Mauman pabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Ang punto sa atong paghisgot ni Higalang Boy Ortiga, mga mahal namong tigpaminaw, nagtagna di ay. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit, o bag-ong yuta, di duha. Og ang bag-ong yuta, kay kining bag-ong yuta, mao kini ang bag-ong dapit na unya, nga mahimutangan Higalang Boy Ortiga sa bag-ong mga langit o bag-ong katawhan. Mao nang buti pasabot niya na, dili kay usara ang kahulugan niya na. Di po na bag-ong mga membro nga modumala sa katawhan. Makamimbro na sila, ang ilang membro, mao tong bag-ong membro, di kay principal nga bag-ong mga membro na, kanang bag-ong mga langit o bag-ong yuta, giusara nimo. Gawa sa Isaiah 66:22, katagna sa bag-ong mga langit o bag-ong katawan. Hain pa ang maong tagna mabasa Brad Sasam. Niya na tumabasa rin sa Isayas sa iyang kapitulo 65 bersikulo 17. Kay aniya karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman mi mutungha pa sa hunahuna. Nakita na to. Duha ka tagna sa Isayas nga nagingon dinhi. Aniya karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta. Gawa sa Isayas nga duha ang nakatagna dinhi. Hain pa brethren nga naghisgot og bag-ong mga langit. Niya pa Reverend sa New Testament sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 1 ang dugang pagpahayag naghisgot og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Busa naghisgot kining tagnaa nga ang unang mga langit wala na kay katumantong Israel. Nga mga katawan ug ang unang yuta wala na. Atong dapit gyapon sa Israel. Kay pag maghisgot og bag-ong yuta, bag-o nang dapit nga dili na dapit sa nahimutangan sa unang langit.
bag-ong langit, bag-ong yuta, bag-ong katawhan, bag-ong dapit, dili na na Israel. Karon, atong sosyon, natuman ba kini sa panahon kang Kristo? Katong iyang pundok nga iglesia ni Kristo? Natuman kung dili na sila magpaabot og bag-ong mga katawhan. Kay sila na. Pero kung magpaabot mo sila bag-ong mga katawhan og bag-ong yuta, nagpasabot nga katong dapit nga ilang naimutangan sa pagtulunan ni Kristo nga iglesia ni Kristo, dili pa kadtumao. Nagpaabot ba sila, Brother Ber, sumala sa pagpahayag ni Apostol Pedro? Oo, Reb, nagpaabot pa sila niini, kining gingog bag-ong mga langit, ug usa ka bag-ong yuta. Atong pagkapribahan dinhi sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13, ingon ining nagabahayag, apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit, ug usa ka bag-ong yuta, diin nagapuyo ang pagkamatarong. Kung natuman sa ilang kapanonan, ba magpaabot si Apostol Pedro? Nga sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit, nga mga katawhan man sila. O sa kabag-ong yuta, naaman sila, nagwali na. Dapit sa Middle East. Nagpasabot nga dili, di ay kato mao pa ang maong dapit nila o sila nga mga katawhan. Kay ang mga apostolis, gibutang man sa Diyos diya sa iglesia. O ng Corinto 12:28. O ang ngalan sa iglesia din sila na pahamutangan nga nagpaabot po sila bag-ong mga katawan o bag-ong dapit o yuta. Iglesia ni Kristo sumala sa Roma 16:16. Pero nganong dili pa kato maong dapit tungod kay diha kanila unang gipahayag nga naa kanila ang pagkupot sa gingharian. Hain ang priba, brethren, sumala sa Biblia. Okay, ang priba, Reverend, aniya mabasa na ko nga ang mga tinunan ni Kristo nga nasa iglesia nakadawat o nakahupot o gingharian. There is sa Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 28, ang akong bagabasahon. Matod pa din busa, magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat o gingharian nga dili matarog ug tungod niya na ihalad tangadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. Atong gisusi nga sila, matod pa ni Apostol Pablo, mapasalamaton kita tungod sa pagpakadawat sa gingharian. Pero katong gingharian nga naa kanila, dili pa kato maoy katumanan nila sa pagkakatawhan. Tungod kay ang gingharian nga na kanila kwaon ug ihatag pasalain nga katawan. Buti pa sabot nga katong laing katawan dili sila mao. Katong gisulti ni Apostol Pedro nga gipaabot niya ang bag-ong mga langit o bag-ong mga katawhan. Hayan ang puriba, Brad Sam, sumala sa nakasulat sa Biblia. Adinhi mabasa nato Reb sa Mateo 21:43. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Busa gisultihan ni Kristo nga sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa usa ka nasod. Kana bang nasod nga usa nga hatagan? May mga tao ba na, Brad Deber, sumala sa Biblia? Oo, Reb, atong pagkabasahon dinhi sa Biblia nga gitawag Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, dinhi ra gihapon sa gibasa ni Brad Sam ang Mateo 21 bersikulo 43, ingon niining nakapayag, ug midugang si Hesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga maghatag og maayong mga bunga. Busa ang gisultihan ni Kristo ang iyang mga tinunan, kuhaon ko kaninyo ang gingharian ug ihatag ngadto sa mga tao. Sa usa ka nasod, katong dapit nga nasod, din ilang naimutangan, di pa di ito sila mao. Mo na higalang Boy Ortiga nga ang bag-ong mga langit, bag-ong ng katawan, di na bag-ong membro oy. Ang bag-ong yuta giusara nimo, dili na bag-ong katawan o bag-ong membro gyapon nga giusara nimo. Kana bag-ong yuta, bag-ong dapit kay kuhaon man ang gingharian sa mga langit nga mga tinun-an ni Kristo, kay di pa di ay sila mao ang katumanan sa bag-ong mga langit o bag-ong katawhan. Katong gihatagan nga nasa usa ka nasod, mao to ang bag-ong mga katawhan. Pero sa ilang wali niadtong mga tinun-an ni Kristo nga gikuha ang gingharian, unsa ang ilang gibalita, Brother Deber, sumal sa Biblia? Ang ilang gibalita, Reb, mao ang maayong balita ni Ginoong Hesukristo atong pagapribahan dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14. Ingon niining nakapahayag, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod
nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa sa ikadang hugna nga panahon sa pagkalangit nila, Brother Ber, unsa ilang giwali, Hiuba o Espiritu Santo? Dili Jehova, dili Espiritu Santo, kundi wali ni Ginoong Hesus Kristo. O kay sukod daw sa ilang panahon pagwali kang Kristo. Karon, kay sila nga gikwaan sa gingharian sa Dios ihatag sa bag-ong mga katawhan o bag-ong mga langit sa sambingay pa, naa sa usa ka nasod. Ang pangutana, brethren, katubang naa sa usa ka nasod nga mga katawhan nga mo'y modawat na pod sa gingharian sa Dios, brethren, nga mo na ang bag-ong mga langit o bag-ong katawhan. Magwali ba tong Hesus Kristo, brethren? Ang tubag Reverend Dili, tungod kay kining wali nga Kristo nga mao ni ang gimantala sa tinunan ni Kristo, di man di magpadayon mawala man ni kay di pa maong kahingpitan. Ang Reverend basahon ako kining Biblia ang gitawag Maayong Balita nga Biblia Catholic Edition. Hiligay nun gini siyang version sa Biblia, Reverend basahon ako. Ang pahayag sa tinunan ni Kristo nga mo si apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 og 10 ang giingon. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. So si Pablo Reverend nagpahayag nga doon na kuno sila kahibalo o doon na sila giwali nga pulong daw sa Dios nga gihatag daw diha kanila, pero ingon si Pablo Reverend nga dili pa daw hingpit. Unya doon na po'y hingpit nga moabot, unya ang katong dili hingpit mawala, kung hain tong dili hingpit mawala katong ilang giwali nga pulong sa Dios. So atong susiyon asa ba gipahinungod ni Pablo kining ilang giwali nga pulong sa Dios, pero matud pa niya dili hingpit og kini mawala. Dira gyapon Reverend sa Biblia nga Maayong Balita, Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Ari ko mubasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ang giingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios muning ilang giwali pero dili hingpit og mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa matinaw Reverend, no? Katuday ang mga bagong langit nga naa sa usa ka nasod nga diin mudawat na pod sa gingharian, dito magwali Kristo kay matinaw sa Biblia nga atong gibasa Reverend, ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo mawala pa kini kay dili pa mao ang kahingpitan. Oh, busa kun ang wali nga Hiuba nawala, puli ang wali nga Kristo. Kung mawala ang wali nga Kristo, di mahimong mubalik sa wali nga Hiuba. O sa ba ang puli sa atong Ginoong Kristo nga mao na ni ang mawali, Brother Sam, sumala sa Biblia? Ang mupuli rib ang Espiritu Santo. Mabasa na to sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan 14 bersikulo 26. Ingon ani ang atong mabasa. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Busa bisag diha lang ta Brother Sam, nakita na to nga ang magdadasig nga maong Espiritu Santo nga kung mugikan ang atong Ginoong Kristo ipadala kanang Espiritu Santo puli din na sa atong Ginoong Kristo. Di modo nga ang puli mo na ang iwali nga Espiritu Santo. Kinsa ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo? Dili ba kami mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan? Busa asa man natuman nga nasod diri sa Pilipinas, busa gitag na ang Biblia nagtag na sa bulaton namo, dili sa espesyal nga mga pangalan namo, kundi sa bulaton description. Wali na sa Espiritu Santo. Hain ang tagna nato, brethren, sa wali sa Espiritu Santo. Ani ang tagna nato Reverend sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong o kining tagna Reverend natuman dinhi sa mga ministro sa pagtulungan sa PBCM, dili sa padim unya once kining tagna natuman na Reverend dili kay tumanon pa pag-usab. Kung ang tagna matuman na, kung ang pusil mobuto na, di na kay mobuto pag-usab. Nabusa hikalang Boy Ortiga sa pagtubag namo sa imong ikaunom nga komento, unya ang imong unod sa istorya nga ang bag-ong mga langit o bag-ong yuta mao ang bag-ong mga membro nga katawhan na say panimuna o bag-ong tao nga mo'y mo dumala sa mga katawhan, dili kana. Ang mga katawhan sa Dios nga bag-ong mga langit magwali nag-Espiritu Santo, mo na sila ang modala na din sa pagmembro para modaghan
Unya asa nga dapit nga bag-ong yuta, maunang nasod nga kini ang Pilipinas ang halayong silangan. Busa among gipanghinaot, mga mahal na mong tigpaminaw, higalang Boy Ortiga, nga nalamdagan ka sa kamator nga sa katapusan na kini nga imong pangutana og muatobang usab kami sa mga nagapaabot sa pangutana. O maghinaot kami sa mga kinasing-kasing nga nalipay kamo sa among mapagtubag nga dili nagpasobra sumala lagyod sa Biblia kung may referensya dili kasupak sa Biblia. Kini ang inyong alagad, Ebanghelista o Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sa ngalan usab sa kauban nga mga ebanghelista og sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kiniusab si Tiduso Sasam. Kiniusab inyong igsuon, Ebanghelista Brother Debs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsuon, Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.